Anya laki din! Daytoy laangan tinabati ijay anak ti asaw, nanang. Aywan, ginatang dajay inam. Ila ko kuna, taisupay nga igatang ko iti agas ko, anak ko. Kasla saan mat ngagbiag daytoy nga ukan? Saan sapay ang makapagna? Isumot nga minday tati buridak. Kunak idi ajay brown na burburan ti ibatim apara kanyak. Ay katurayom tumanen intun aganak ni Brown ay. Kasapulan mi nga rod ti aso itan, tanay. Ado ti mataktakawan ijay ayan may. Isu nga rod ajay dakkel kan napigsa ti kayat ko. Tapno makataol. Ay makataol day ta. Ang kukutal mat. Di nan sapay mainga nga tingiwat na. Sili ba kay? San samat na mabigatan jay ukan at dinawat mo kininanang mo? Apay anak ko namday talakay. San na matakayat ti mangan? Isukat ti kunak kininanang. Inla ko na mangaminan dagiti kakabsat na. Alalakay, inkay gatangan iti gatas na. Pagkatasam, Igatangam iti naimas akanin na tapno pumigsa. iso paya paggasto sanday tanga ukan. Padasan ta, bareng agbyag kat isunto ti mangabog kadagiti agtatakaw. Inka nga rodan alaan jay tulbag ti tricycle, anya lakit day. Nay, agantar kamutan Ay, kumare. Anya kayo matan? Di yu man ibalangan day takarag-karag at tricycle yu di tadalan. Awanin ti pagnaan mi, no kayat mi mat ti rumwar. Ay, kwa. Naglawa mo tayo ito'y pagnaan, mare. Saan kami ang makapagna, ta nakapatingamot ay ta tricycle yu? Ay, kasta ka day. Pasensya kan, amare. Di yu pa'y amumot ti makikaruba. Lakay, mangmangan mo't tantoy asaw. Naimas lagaya mamakanti kayat na. Nay, inibus na aming gigatas. Agbiag da ito'y bakit. Sapay kumaa, taisunto ti parabantay dito'y balay. Para taol kunang kidi Taulan na dagiti kaaruba. Nga uray di mo matan-anon ida. Kat kagurada ka. Asino nga'y tidakda kamatam akaaruba, lakay? Ni Mari Mary Nagalaskid din ti imbaga na kanya kitay. No apay matakas ta ti ugali na. Griingkan ang! Anay ikaw! Payagan na no kamanan! Day talamat maturog ti amom nga aramidan. Ay natadaalam mo day tapunganan nay! Agyaman ka kit di ta saan aday tatugaw ti impang urkukan ka. Apay ay sumuro ka manan ako nak! Kita man di takaruba. Kita kunak. Anya ti kita Day tabalay da sili. Napinturaanan. Day ti balay. Maleklik kablat ta ti diding na. Ay kat ba Pakasigura maya. Ay no inlan samad kumaday tuy diding ti balay ta. Sa anak ko maama kaungat akastoy. Kano ka na yung kamangagong ungal? Uray awan gap-gapo na. Ungat ka lang ungal. Anya laki day. Anya ti makunang bakal. Mayat matlaeng ka diti pintor da ito'y balay. Wala kay, pink ko naman. Isumat nga minti kayat mo akulay. Lakay, mabalin ka di apinturam da ito'y pagmasmasitasa? Ay katuan Pink matlaeng alakay.
Amin nga alad, kan uray dagiti paso, pinturam iti pink. Unlatan abakay. Lakay, agtaulin day to aso nga intod ni nanay. Nagturada na. Anya nga iti ipanagantakan ko na. Ay ket, gaputa na turad. Panaganan ta iti waki. Apay nga'y awaki. Basit nga aso. Angem feeling canine. Anyan laki day. Agin lalabasak man dito'y balay da seli. Takitaek man dayto'y pagmasmasitasan na. Napinturan at talaga, ket nagpintas. Maibagay jay pintur na, ijay kulor dagiti adu asabsabong dagiti masetas na. Ay na, jaklaki din nadlaw jay aso da ataol-ataol. Ay, maamandan tukit din akit kitaek jay arubayan da. Imuna ako na nga. Tamabisina ka. Naang, napanak pa'y lagi matang itirikado ti lutuak. Ang mangmangan kan. Saan ako na makauray? Talaga mabisina ka. Intun malpas ka amangan, agaramid ka iti pagmasitasa, ha? Anya? Awala ti di ka ipaparamid na. Awan to pa'y apulos tinarugyam kadagiti ipapaaramid ko kan ka? Kano nagaduma nga main? Diya ako na mau. No anya ti ununa. Sa anak kumameket nga agungat, no aramidem dagiti ipapaaramid ko kan ka? Wan. Aramida, kinton malpasa ka mangan. Kaya't ko atuladem di pagmasitasan ni Seli. Anyaya, klase da ita pagmasitasan na. Ingka ngamin kitaan Anya lagi dain, managapal kalaunay. No anya ti adday ti karuba. Kayat mo ka damageng ka. Anya lagi dain. Addan samot tinaulan ni Waki di tarwar. Apay, di mo kad nakita alimabas ni Mary. Tila tataulan mo ni Waki. Maangot na nga bain. No asino dagiti addadake sa pampanunutan na. Anya nga'y kumatida ka sa pampanunutan na. Saan tamat nga an-anwan? Ngam, agkuskusila. Wan nga raw. Nagsayaatan ti pan nakaparada na ye tricycle ko. Ibaga nakit apasalsali. Kano naglawaan ti mabalay na pagnaanda. Ay nalakay. At dalimod asakit tinakam na kadata. Wan, isunga raw arumbang laang at aulan ni Wakay. Pag numaranta mo gayam ni Waki. Kaskalaag kakapsot nga agilan lansa. Kano kanto pa'y ngay amalpas no kasta ti panagilansam. Anya? Agtrab-trabaho ak lang arudan. Agungot ka pa'y lang. Barta kam ti agtrabaho. Marurudakan ka. Isardeng konday tao. Anya ka lagi dain. Nay, nagpigsan ti taol ni Waki bakal. Unarod lakay. No dengdenggam kasla taol ti dakkel nga asaw. Sana nasayang dagiti impakpakantaan na imas kenkwa na bakal. Lakay. Timmaray mo tan arimwar ni Waki. Adda siguro na angot na anas ken na taulan na ijerwar. Bay amlat tabakaw, anya laki dain. Ituloy mo ti agtrabaho.
Apay asimmardeng ka. Ungat ka lang ungat. Saan mo pa'y alinan saan, Jerry nakrak mo adiding? Awanan di ganas ka. Reklamo ka, reklamo. Hey! Taul kamot at taul nga asaw! Nay, agpada kayaw at umanaol. Anyalaki day. Anya daytoy nakasurat dito'y likod ti tricycle yaw. Ay kat basaam ananang. Mabasa ka for sale. Ngam, apay nga ilako yaw. Nabayagan na plano may kinilakay kung nga ilako day tadaan na tricycle nanang. Ngamain, gumatang kami itilugan. Aday gatang niyaw. Adamot ananang. Napigsa tibay ensel nila kay ikaw. Ay kutsapay kumaa. Tamala ko yuday ta tricycle yaw. Addan agtaw-tawar nanang. Paray, ilakla ko yun dito tricycle yaw. Wan paray, Kaya't ko kumagatangan. adun ti mangibagbaga agatangan da. Angam no kayat mo, ila kuminkan ka. Mabalin paray. Karuba first before others, paray. Gatangam nga rudain. Manuti kwartam dita, paray. Anya tinagsaritaan nyo kini Arnel. Gatangan taon di tricycle da. Anya? Ha? Karag-karag nga glatlati at tricycle. Gatangam kit din. Nalakalaan, di pa nangilako da kanya. Uray man pa'y piso laang ti panangilako da. Saan arumbang agatangam? Kaya't ko nga raw dagpasada. Tapno saan ka reklamo ngawan aramida. Anya laangan nga iti maibagada. Ngagbibisin ka? Awan ti kwartam apaggatang mo iti brand nyo. Urayan niya pa'y aramida. Madayaw analalwan di pa nagbiagda. Agtal na ka man dita. Apal mo lang da ita. Iso asaan mo akaya tagatangang di tricycle da. Apay ko mga apalak idangay. Ay na, umapal ka kadakwada. Iso akagurgurami da. Uray sanda ka magnanan mo. Nay, dahil jay samang tikinatang daalugan. Ngita sirip-siripon nakit din. Pau, nagwapo na lugan. Di mo man tan-atan-awan ta makita da ka. Ay, nakman kita. Na, di ka lagbain! Ang sublikas! Brand nyaw. Talaga mo ta. Ha, brand nyo talaga. Tayo ginatang yung alungan paray. Nabayagan agururnong kami kinibakait. Tapno makagatang kami ti kastalugan, paray. Kahit, kasano nga yan, dahi ta tricycle yaw. Alaam nga minan uray installment mon, paray. Mabalin paray. Nay, angut-angutan nak mo dahi ti asang paray. Karkar na. Saan nakamot at ataulan? Aggayam kami paray. Apay nga ta. Nuni bakit mo ti makita na alumabas? Nagpig sa ti panagtaul na. Waki! Nay, ay ayabanan ni bakit ko ni Wake. Tamang nagtaul manain. Saan paray? Kay ayo naktaasaw. Anyalagid day. Ikatam day ta tricycle dita sangwanan ti balay. Jak kayat ama parking dita day ta. Ay, pakasikura maya. Ipasadak nga raw. Apay ngamin nga inalam. Hulugak kanaw. Aw, dinalawag akayat da at tulungan dak. Kas kamula kakaasila una yan. Yaho, nagadulaki di reklamo mo na ya.
Ibagam giday, no da pagatang mo. Hala, tamapan ko gatangan. Pangpadasak man day tricycle. No kasanaw, titaray na. Jak amo lakay. No apay apilpilyan ni Waki ti tataulan na. Ay, kunakmetken ka. At taulan na dagiti dakas ti panagpampanunot na. Kas kinimere. Mary pa'y mo't nga rod tinagan na. Saan mo't gayam anasaya at tigalad na. Bay amon a. Ayun gayam lakay. Mabayadan nga ta nila kay nag-tricycle. Bayadan na dayjay. Kunak nga uray hulugan na. Sa bagay, nabayag nga awan trabaho nila kay na. Tulong tamutan aday jay bakay. Tulong ta kadakwada nga agasawa. Sige agsabong kayo latta. Tanagagutak mo't amang sibog kada kaya. Hey! Hey! Una yun, apa nang taul ni Waki kin ni Mary alumabas dita kalsada. Nita, kayat na nakamatan. Ay, Waki! Stop! Ay no, pasensyakan Ameray. Anya ti panagkunkun na day taaso yo kanyak. Agtatakaw? Jakman ammo, tasi kalaeng mati kayat na ataulan. Anya? Nilakay mo, saan na mo't atataulan? Hay, imbag lakit dahin, tasi mardeng atuman na ultoy aso may. Lumabasakla ang may tataulan na kon. Si mardengan ang nagtaol. Kastamat kumakan ka. Sumardeng kan agumurgura kada kamay. Tasaan da kamat nga an-anwan, Meray. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Anya ka moten nga min lando. Apa anaskan pa ilang agabroad ka? Anya nga rod may ta. No dito lang Pilipinas nga agtrabaho, basi lang, timornong ko. Nangaruna ka, nanginamin na magagatang. Ngimina pa iti daw, kang gasolina. Sa bagay mo't kit di Sana balit dulag mo atawag nga ginadayota. Ada mo video call. Ay, one man latan. Para kada tamo lang, miti papangkoy jay Japan. Masigurado nga iti unag ti dua tawang ko jay. Makaorno nga kong bakay. Lando. Iti panangawig ko agkasartan tumot tayo. Sa pailak ko mga rod tamatong palamin dagita ka rin kanyak. Tano saan? Ay, jaklamon. Kung matungpal, Nya kalaki din. Ay, may ita. May ta anak ko. Saan kan nga agliday akasta? Nanang. Nag-abroad nilan daw para kada kayo. Para mo't lang iti masakbayan yaw. Ay, makapaikawa mo't ngamin nanang. Maikawa tas saan ko ang makadkadwa. No, mailiwakan ko ana. O na yan Mayta, saan ka natin iyerman? Anya laki din. Ninanang mo't. Pudno mo't ibagbagak saan aya. Kat, tapno mailiw-liwag mo ti iliw mo kan kuana, mangsapol kay ti trabaho, manggad ka. Ha? Saan atay adda ka lang dito balay ng agmalmalam? Ado mo ti babarkada, mabalin mo apagpatulungan, tapno makasapol kay ti trabaho, saan aya? Dayta, katno kayat mo Angam no, ti sadot mo, ti pangpangronam, ay dayta ki din. Hala ni nanang, wan ka di, ang trabaho apaw?
Rumbang laang Alangan kit di mo't amang namnama ka laang iti pawit nilan daw. Ang mga nalipatam nga agayan ayat kayo pa'y laang. Saan kayo pa'y nga agasawa? Iso anaskan nga dalat tabukod mo akwarta. Mayta! Hoy, friendship. Ang mga adam mo amabalin ang pagtrabahuan. Ha? Seryoso ka? Si kakit di mo't. Sa anak mo nagang angaw, anya lakit din. Kahit apay pa lang agsapol kay ti sa bali nga eh. Apay hindi mo kaya't ngagtrabaho kanyak no bilang laang. Ha? Apay, agkasapulan kayo tayo ti kadwam ni ti restaurant mo, friend? Agkasapulan na ka talaga tapi manaw ni Goria asigot akad kadwa dito eh. Kasta ka di? Kaano pa manaw? Idi pa'y napanalawas Itakala ang mga mingomay dito eh. Wanta maboring nga kami di balay may manipod nag-flight na nilan doon di Japan. Nakaskas daaw man, friendship. Takayat mo tagtrabaho ita. Amamatan, kaya't kumot ang iliw-liw at iliw ko kinilando si kakit dimot. So you mean, no sana nag-abroad ni Lando, awan pa'y plano mga agsapol iti trabaho. Ay, anya laki din. Saan mo't akasta Basta ibagam no kaano ak amang rugi. Katinton bigatin pabayagan pa'y lang. Anya laki din. Hello, Lando. Kumusta? Good morning. Good morning, Mayta. Apa nagsapa ka mo ito na nakareng? Kinakadigos ka pa yan. Wan tamasapak amapan iti restaurant ti best friend ko. Ha? Kunaman, no itardi ka, somra. Ngamnas kan amasapak agrubwat amumatan. Nagriga ti pagluganan ngagpaili. Sa bagay magkidi Kaala agrubwa ka nga rutan, Mayta. Inamot na nagtrabaho. Agan anad ka dita O sige, Lando. Agan anad kamot akan kanayo na. Love you, Lando. Apaw, nagsapang mutin, Mayta. Siyempre, nasapak tapnawan mo ti makunkunam kanya. Abay, dapat lang No maladawak, ang mga no adakaltas si Stueldok kan ka, ay salbag. Saan nga amangan? Tatalaga akaltasan ka, kung naktumat. Nagado ka nga mo. Mala, ingka nga rudan ija kusina. Ada ni Auntie Helen ijay. Isagsagana na nagiti maluto amino, itang aldaw. Tulungam latan. O sige. Aywan, ang mga nusan ka pa nagkape Ada kape ija kusina. Ang mga naman may gatang mo iti kapem, babae ka, poor. O na yan, sika talaga, malawanan. Agkapiak mo nagpaisutan kadadaras ko ang nagrubwat, sa anak ang nakakapi, di balay me. Naimbag nga oras yung tata. Anyat order yo. Oh, kita anak matlat ng tata. Salsalud-sudak no anyat order yo. Nagpintas ka nga minabalasang. Anya? Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Ha? Ay, siyak ni Mayta, tata. Sana kumamit nga awagan iti tata. Ta sa anak pa'y mat una ala kayo. No kasanot ti kapintas mo. Isumot kapintas tinagan mo. May bagay unay king kadyo. Anya? Inaldawak sa akit di nga umay mangan dito At dabitin ka barbaro ang nagpinta sa balasang jo. Mamati ka man kanyak. Nagpintas ka kunakait. Ay na, kat pagyamanak nga ron no kasta. Mala, ibagayo nga ron no anyat order yo ta siya kung timang isagana. Sakbay nga agawidak, salud-sudan ka man pa'y friend no anya tinagan dahi alakay. Tayo customer tayo iti aldang. Ha? Asino alakay? Tayo nagkunakadiking ka anapintas ka.
Ay, Diyos ko, mamati ka, may. Amomse ka, nakaka-offend ka na ha? Kahit saan mga minapudno. Ngamsi ka, apo, kasta unay mga isem mo, salbag ka. Naga na lang mo ti damdamaga ka. Kanayon day dyan, o may mangmangan dito eh. Isundulat tamot ten ati saludsodang. Apay magugupwang kaking kuwana, agkalkalyo mo eh. Nasem ka talaga tilakay Anya? Ay, sinaludsod ko laang napaka-judgmental mo naman. Am-am mo kan mayta, manipod engro, naging gay ti murdong tibok mo. Agawid akman laangon. Tiswildo mo nga eh. Sa mukha ding alaan. Oray weekly latan ti pa nagsweldo. Yan lakit din. Naimbag manan nga oras yung manong. Manong ko naklatan at saan nyo matakayat nga awagan kayo iti tata. May mayat ading ginday tamanong. Ngamtay ko lang kanya katata. Ala, anya nga ro ti order yung manong. May sa order man na bulalaw. Kasla kayat ko ti agsabaw. Nabanugak ngamin. Kasta ka di? Anya nga'y tinakabanugan nyo, uncle. Lapan ko pinaginom iti danawng lagiti baka kijayan tinaglawa anak ay bulusan da. Kaya ti asawan, ado ti ba kayo? Kan naglawa ti dagayo. Siyempre, sa motor na nalawa kay san unay nga daw. Sakto laeng nga makun ko na. No, adda manghayat kanya kake. Iso, timang tawid iti amin adaga kan baka. Ay ina, nagbak ng matgayam na iti alakay. Ay, sapay lako matagdaton kanya. Mayta, adda ka di bagbangam, agkuti-kuti mo't nagita bibig mo. Ha? Ay, awan, uncle. Ala, dito'y kailangan tayo sa ganak ti order yu abulalaw. Bigbigat ka mo, awag ba't nilando? Nay kasong batam Sana nanang, inton malamtulangan. Agrubwatak ta mga numaladawak. Ani apay. Ada ka di sa inyo nagkinaawatan kinilan daw. Ha? Awam mo nanang, masadutak laang ang makisarsarita kan kuana. Ang mga doan niya pa iti panunutan na, no kasta saan mo asong batan. Kat panunutan na kadilata nanang, anya lakit din. Uy, talaga ganado kang agtrabaho mayta. San mo pagan ano tag day off Siyempre Jack pa'y marig na tibambanog ko. Iso asi marang kaklatamot Oho, ti ko nam kidi. Ada nagkinaawatan nyo iti dayja ala kay Romeo. Shh! Titangiwat mo. Ang mga no adama kang narigatan. Anya? Kaya't mo asawen, puno timbaga. Wan, kinapudno na. Kat agayan ayat kami kini Romeo. Kinaklon ko na, di na minsan nga aldaw. What? Kinapudno na, kat planok di makibreakan kinilando. Hoy, Mayta, agpampanunot ka kadiwan no saan? Mas pilyam ki din dayja alakay ngam nilando nag-abroad. Makaurnong laang para kata kayo. Jack, ba't lapat siya na saan nakaluklukon dahil alalaki? Iso kasayaatan na, ag-break kami langan. Total kat mariknak ba't anapudno ni Romeo kanya. Anya? Nilando ngamin, kat naskan pa yung agabroad, tapno laang makaurnong. Kumpara ki ni Romeo, naglawa ti dagana, kan ado ti baka na, ado pa'y kalding na, kan ado pa'y nuwang na. O di ba? Instant akinabak nang? Ay, Jack, amuking kamayta. Sana bale, tanututusan kat manulaang ang tibiyag ni Romeo na batbati dito lubong. No ipan nanton. Akat, syakton ati akin kuko kadagiti kinabak nang na. Instant ko naman. Anya lakit di. Mabilang, Mayta. San ka mawatan? Hay, basta! Naumaakon kan kalando. Iso kasayaatan na, ag-break talaangan. Jaka, tikas to nga ginadayuta. Anya? Apay, ka rin sa bali ang lalaki, tibiyag mang. Iso akas talatan kalaka, naking kamang ibrik kanya. Wanlando,
Diyak kaya tiya gilaymad kan ka. Ada ka barbaro a boyfriend ko, iso ni Romeo. Anya? Iso alipatan na kon. Lipatan mo nga da kaayan ayat mo nga gururay kan ka dito iti panagawid mo. Maawatam? Ay, Mayta, saan ko mama? Kasta? Nakaprodak para ka data. Uminsukat na langit sa balay. Ay ayatak ni Romeo, kunak manan lando. Iso pa nga asin ta saan na kun ariribukan. Anya? Oh my gosh! Amo ka din ni Romeo, ama sikog ka, Mayta. Saan pa'y nga rod? Tadyak pa'y mo't na ibagakan kwa na. Nakunanamot kit di, asukunan na kanuin ton aldaw. Mapan kami dyan tinaglawa adagana. Nga ayan dag tinagado adingwan na. Anya? Kit na imbag man ta nakaputot pa ilang dahi a Romeo. Kailakay mo ito. Si kakit di mo't. Saan mo't unay alakay ni Romeo Diyak amuking ka, Mayta. Mas pinili mo talaga dahi alakay ngam ni Lando. Mawanan ni Lando yung break kung daya lalaki. Imbagak amang sapulatan iti sa baling ayatan na. Ngam siguro, no sana na ibaga ni Romeo king ka nalawat idagana, kin adot dingwan na. Imposible mo't ano yung kayang mau. Anya? Yung kayang mulaeng, alang-alang sa instant na kayamanan, tanga. Makasao kamot baklamot. Practical tibiyag itaan niya. Kahit one mo ngamin, podno a practical, ngam sana kaya't asawin dahit na, kahit kayang mo, oray lakay, basta da kinabaknang na. Ay, Diyos mio, marimar ka. Practical di biyag, kahit agtrabaho ka, agtrabaho ganern. Ay na, nagpintas mo dun ti view dito, Romeo. Ay, wala. Ngemno ka salo ka pintas te view ditoy. Napimpintas ka lata. Anya? Ay, hundayap. Nakunam itay nga da ibagam ganyak. Anda ka di kayat mo nga ibaga. Oh, Mang Romeo. Anda kayo dayam. Oh, garay. Wag, imay ko man impasyar ni Mayta. Ay, hundayap. Iso ni Mayta. Ti ibagbagakin ka akay na at ko. Naimbag nga oras mo, ading balasang. Sakgayam ni Gary. Tibos ni Mang Romeo. Saktagan ko iti dahito ang naglawa adaga. Kastamot ten lagi ti baka kas kadakalding kanwang ada ditoy. Anya? Ay, mabit lang. Agang-angaw kayo ka di? Kasalong agang-angaw nga ibagbagam. Iso nga imaya kita dito, itad ko ti sweldo ni Mang Romeo iti makabulan. Anya? Pasensya ka kuman, Mayta. San kumitin ang nasasaukin ka at tauhan aklaan dito. Punutin ako na ni Garing. Isaw, tiyakin kukuha iti aming adda dito. Kang runaan dito naglawa daga. Anya? Kasanuwak pa'y itan. Naimbag kumamot to sana ka masikog. Ay, danga. Day tati mangganab mo kunak manan. Nanang. Danga ka talaga. Gapula ang taimbaga na kan ka nga da naglawa dagana kan ado adingon na ay inkayang mumatan. Ay, jaka mo no niya klase a panono ti adakan kamayta. Nanang. No pa'y kasta, ay wanam da ita si kugmaw. Ang mga doan niya pa iti mapanunot mo dita awan basol na da ita. Nanang, awan mo ti plano ka mangipaikat. Ay rumbang laang. Anya lang ang timakuna nilan daw no maamuan na da ita nga inaramid mo? Nanang. Kaya't muntumot nga men, tay instant a kinabaknang. Anya nga ita, naloko ka lang nga road itilakay. Panagkunam kat kukuha na tinaglawa adaga kas kada animal, tagayam, tauhan laang. Ay, anya lakit din. Oh,
Anya nga ita mayta. Nagararapap kamad siguro nga agbalin na doon niya. Gaputa pa nagkunam, kabak ng launay, dahi alakay. Tagayam, tauan laang, anya laki din. Ala, huston. Ang pangaasim tagtrabaho, aklat ako makan ka. Ay, katuan na. Saan ko mga imbaga papanawin ka? Ngam niya, ang mga nadan tumanan mamamom alakay. Tay adalugan na. Sa ludsudam to pa yung aming nga umuna, nukukwa na. Tamang nubulod laang, wano driver da laang, ganon. Si kakit di mo. Saanan ang maulit? Diyak kayatan tilakay. Kat, di mo ko na nasubyam ni Lando. Itapay ama si Kugkan, dang nga. Saanan na talaga? Mababainak unay kan kuano. Oho, nasaya at mo, at dapat nababate pa nagbain mo. Adal day taking kamay ta. Amom nga mo na, sakbay nga ikayang-kayang. Ganon! Nya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Hello guys! Good morning po sa inyong lahat. Open po ang Leia Salon mula Monday to Saturday from 8 o'clock in the morning to 7 o'clock in the evening. Umay kayo na po, agpapintas! Yuhu! Hello, shoutout po sa lahat. Apaw, mayat ti vlog mo abasan. Da kayo magayam nana. Na yung pag-abigat yun. Nagsapa kayo mutang. Wan, nasapa ako na nga imay dito sa salon mo. Ta, amangan nga men, no adon to ti customer mo into no aldaw. Sa bagay mo di Oh, kita nyo ti paramid yun nana. Isimpam man day ti boko. Pukisam tanay, nagpudot mo ti panawon. Summer nga minen. Aywan nana. Ay, oras siya nga ron. Kat marik na akong ti bara, ti ayat na kanya. Ay, ti panawin ko na kuma. Anya? Ay, sika talaga. Ado ti amom nga. Ay na, adwa talaga nana. Oh, anya pa ti ipasimpayaw. Amo ngagpadalos kayo pa iti ko ko. Aywan, iso ti may sapay nga imayak. Ipadalos ko ti kukukan ka. Sige. Agi na kayo pa ibit nana. Rogyak ti bokyo after a minutes. Nag-feeling nga talaga day ya bakla kahit kailan. Kunamutla, no? Ha? Mabitlangan riyan. Asino man ang tikap-apang? Dati man eh. Kita ang amin dati vlog ni Bading Ije Pilipinas. Feeling naman kat nagmayat jay salon na. Anya? Buyaom nga min Nag-commentak pa'y nga rod. Nagpangit ay ta salon mo kunakman latan. Nagturid ka mo tanan ng ibagay tikastan riya. Apay ko mga agbuto nga katpod nomat. Nakaalalas matay salon na. Leia salon kon konana pa'y. Sika talaga. Bayam ta ka dilatan. Anya ngit in-comment mo. Maalasana ka talaga. Iso nga in-comment ko, naggalas na ito salon mo. Kunakon Anya langan ngiti makunanan lumabasa na ti comment mo. Ayawan bibiyang ko kunak tumat. Tinapatag kanyak, kat na i-comment ko, ti kayat ko nga i-comment. Anya lakit din. Naiina. Ay, Diyos mio marimar. Unay da ito ako nanngay. Ay, sus. Nalabas. Kasalamat lad, danang kadal di tatuldim iti panagikis mo. Ay, kita man da ito comment ni Andrea dito post ko. Unbelievable, kita mo. Ne. Apay nga akas tamat tante, ikumkumit na dahi ta babay. Nagalas ka no ti salon ko manong. Ay pakanawam, ay pakawanam. Unay kat alastog na da ito yan babae.
Naka-abroad lang. Kung namot lang no asino nga guyuyawan. Hindi ka latabay-bayan. Grabe. Ay, nalaki din ni Andrea. Nga naman yung mga taong nakatikim ng dolyares sa abroad. Ay, Ah, mas daaw kaya. Kat idi pa'y mo't adda dito Pilipinas kat nagalasan ti ugali na. Di nakarkarulaangan, idi naka-abroad. ay sa bagay mo't di manong. Baybayam lata, bayam nga uyawon na ka. Tinapatag, kat bukod mo salon ti ipupos mo. Kang runan na, malaksid iti salon mo. At dapat iti drama nga anyalakit din kan gasat iti biyag a source of income mo. Ay, one man, pudno dahi tang imbagang manong. Inayon mo pa di aday ito income ko iti Facebook, iti binulan. Oh, Katuan agasam dat. Oh. Katuan mo't ngamin, ni Andrea, nasken pa'y nga agabroad, tapno maadan iti dolyares. Sika, uray dito'y kalaang Pilipinas, at dalat na ti makunkuna nga income mo. Husto ka manong. Sana na nasken pa mapalang agkuskos iti kubeta iti abroad. Agkadolyaris laang. By the way, sana nababati pa nagkita ka iti OFW. Idol ko dagita. Ni Andrea laang ti saan. Anya lagi din tayo tao. Oh, ato ito script ko nga i-record tayo, Uncle Lando. Sa nga pulo nga script da ito, 5 nga anya laki din, kan 5 agasat itibiyag. Opo, nagadumatan Leia. Bilibak man. Ay, siyempre, Uncle Lando. Amumutenan niya, umadwa talaga ti script ko, no adomo ti bashers ko. Aywan, nakitak man ti comment ni Andre iti post mo may papaniti salon mo. Dagita nga rod kat, Uncle. Ngam, to tell you honestly, Uncle, anya, pagyamanak man nagidya a basher ko, akas ka ni Andrea. Ha? Nakunak na ita, gaputa para kanya, kat mga ipapaay ti idea asuratak. Agkakwarta akpay, Uncle. Dagitaman ti pagbilbilibakan ka. Yak amo no, anya launa, ti pagkaskasyayan na, nadya babae. Kasla amin nga ipost ko iti Facebook, kat mas asar nga oray saan kumot nga anuan. Bayam lang, Leia. Nakusula nga apal na jay. Iso nga itultuloy mo kidli. Aramidam nga inspirasyon da ita. Ay, Uncle. Siya katag paabakan. No way. Pinanganak akong palaban, you know. Malalag record tayo din. Nakasagana pa yun na ito yung tripod ko tayo. I-video man, nagdi-drama tayo. Tada i-post ko man. Tapno, adaman nanti i-bash da. Kanya laki din na kita. Kitaan mo, kaslago uyong, di ba? Ha? Nimot man Leia, dahil taboy buyaam. Wan, impose naman ang dati pa nagkatkatawa na iti recording da. Ay na, kunamot lang no bagbagay na ti pa nagkatkatawa na. Anya, saan ka maawatan? Apay akas taunay ang asar katunggal at na makita apos ni Leia iti Pilipinas. Nagalas nga rod. Ay, payman ta komentak man. Pitlaang. Tawa ng tawa, di mo naman bagay. Kunak man! Oh, Diyos mio, marimara. Andrea, nakababay laki di kan kuana. Nung makita na dahi ta ikumkumit mo, huy. No idadak iti Pilipinas, kat mabainak nga comment iti kakastoy. Saan itan? Gaputadak matan dito'y Saudi. Kumikita na ako ng dollars. Siya, puwe, kakarampot lang naman ang mga kinikita niya. What? How come agasta ti panunot mo itan? Ay, basta! Mabwisita ka talaga no makikita ti post na iti Facebook. Kunam na nagdadakkel ti income na iti salon na. Kastamotan iti dramas na. Ay, feeling nga talaga. Anya? Ay, wan! Kumentak pa man gayam ti may sa post na. Dayta. Aglulong ba dagita wrinkles di taropam? I-comment ko na kastoy. Kitaak man tilaing mo, abakla ka.
wrong spelling pie. Abay, adaman ba sermon? Dahito man ni Manong, ni Andrea mutlaeng, kunana, katawa katawa yung drama, ngam saan ko kanumit abagbagay. Una yan. Anya? At apay may sa comment na, aglulong ba kano nagiti wrinkles ko dito ropak. Nagbas lang arudan, wrong spelling pie. Mutalang ang arod no kasta. Talaga. Agbas lang arudan, wrong spelling ba? Tikat nakababay. Ay, nakababay na talaga Ay, apo, dahil nga Andrea. Manipod na ka-abroad, limastugan. Wala namang ibubuga, you know. Diya timang tutop iti basher akas kingkwana. Ngam aglablabas mo't manong. Ni pampanakal na ti dolyari sa masusweldo na iya abroad. Di na mga may pasimpat balay da. Dahi tangarod gayt. Isumot lang taday ti panunot ko na ita. Palastog a palastog. Nga dag susweldo iti dollars ngam. Diyak ammo iti dahi babae. Into no matutupan, ibaganan tumanan na datao ti dakas. Nga oray isumot ti mangirugrogi iti apa. Di kalat na baybayan. Mauman tulat ta ka di. Malaki din. Yagmun ti may gatang iti semento. Tap lumalpasan ang mapalitadahan amin na sulit ti balay mo. Ala, mabit lang manong. Bayam dagita. Numaminsan, dagiti kakasta at tao, apal dala ang tidaduma a pagkaskastanda. Awan kadakwada dagiti banhag nga dakin ka. Iso anagasat ka ading ko. Nakapudpudot ng pumanagnaka. Ay, wala na. Naggapuwa kaya anti-construction supply ang nagalaan mi kanimanong ko iti materyales. Ha? Ada nga min balance ko, iso tinapan ko binayadan. Ay, naimbag ka pa'y tanalpasan ti balay mo. Ay, kamaudyanan na nalpas mo tin Uray sana ka naka-abroad, nagsweldo iti dolyares, kahit nakapabalayak mo't latta. Uray kakarampot ako na ni Andrea. Mangmusmusa di taanagan. Ay, husto ka iti dayta nga imbagam. Makitkitak man dagiti comment ni Andrea ka dagiti post mo. Pasig mo't anagaalas ti ibagbagana. Wala na, nalabas. Ngam bay-bayak. No iso dahi ti pakaragsakan kang pakaliwliwaan na. Akit anyang ay. Go! Dilag ba inday nga Andrea? No ti Tagalog kat kunada nga wala pang napapatunayan sa mundo. Pero mayabang na. Tama, nana. Tumpak. Uyawan na pa iti salon ko. Uyawan na pa iti panagdramak. Saan ko kano abagbagay. Ngam, ayos lang. Wala akong pakialam sa kanya. Bahala siya. Wan, bay amlaang basang. Iti daytoy a kinabakat ko. Awan pa'y nasiputak nga imasinsaw. Wano pimintas ti biyag na. Gapo, iti kinapangas na. True lalo, nana. Ay, sabay lako ma. No, siyak mo ti mapagasnatan nga agabrod. Saan to ko mga agbalit ugalik, nana? Gapo iti dolyares. Anya laki din. Nakababain kalakid di kinibakla si ka. Ha? Tapay ko mamabainak kan kwa na. Nakita kami ti pos ni Manong na Brent idi kalman. Finally ko na naman. Naimbag pa'y dahi dya abakla ta nakapabalayan. Anya? Oho, imposible mo ta mapasamak dayta. Ha? Kan maysa, pangalaan na ngay kumaiti pagpabalay na kat kakarampot mati sweldo na. Nalabos ka man. Jaklapat yun na makapabalay day dya bakla. Kakarampot lang ti sweldo na kunaktumat. Saan akas kadata dito'y abroad at dolyares ko naman. Si kakit di man. Dolyares ang ngamnaskan pa yung agkuskus ta iti kubeta. Sakbay ta makasweldo. Nagbangsit pa yung. Ngam ni baklang uyawam. Oras saan nga agkuskos, agsusweldo lang tanya. Anya? Saan apa naguyaw ka dagiti OFW? Ngam no si ka ngamin anak uyaw, dahi taterumpanggan ka. Adamat tinakita kapos ni Andrea nga umada ni kanon ti panagawid na. Oh, kasta ka day, manong. Kano ay ka na. Diyaga mo.
Basta nagitak lalim mabas mo't iti newsfeed ko. Gusto agawid, tamno may naipakaamo dito lugar tayo, anagado ti dolyaris, ornong na. Sapay la ko mga rod takasta. Nakalaslas-tog. Saan ba na panaguyaw? Ngam saan da abukod ti daga nagbalayan da ita. Anytime nga ibagatakin ko kwa apumanaw da, kat awan maaramidan da. Ngam no apay mat nga minakasdya ti ugalinan niya. Kasi tinakunam idi manong, idi adapay ni Andrea dito Pilipinas, nalastugan. Di nakarkaro man di nakapanijay Saudi. Babay na anak kumaita do apalastog na no napan ija Saudi at turista lang. Ngam no kasdya mo't anapan ija nga agkuskus iti kubeta. Sakit naglastog pa'y lang, ultimo. Isuma, naimbag kumaano, da pakakitaan ako nada, ngam awan mo nga ron. Sa bagay, pulida nga min di kasta. Kan may isa, amin damat nga kapsat ket kasta to gali da. Lalaki man wano babae ket naglalastog da. Nagringat ti agpalpalastog nga awan mo ti pakakitaan, mano. Kababain laeng kadagiti tattao, anya laki din. Oh, welcome home, Andrea. Nakaawid ka mo't gaya man. Ha? Ay, wala na. Idi na minsan pa yung aldaw kasta ka day. Kat kumusta ngay? Ada siguro mali-mali ta adulyares ng inawid mo niya. Nina namat. Undertone ti pa nagsasauyo Undertone nga ibagbagamat. Nakunakday ta makitkitak nga men dagiti comment mo iti post ni bakla. Ibabash mo pa'y nga raw. Anya? Total, kat kasinsin kumat ni Guryo, nga akin ko kwa iti dagaan nagsaadan ti balayaw. Ibagakkan kwa na, apapanawon na kayon. Tadamat siguro ornong mo na dulyarais. Gumatang kan iti kabukbukudan yaw. Nana, saan kumamat akasta apay kumaasaan, no agbash ka kat nalabas. Kakarampot ko nampay kinibakla. Ngam, look at him now. Napimpintas nga amang tibiyag na ngamsi ka. Anya? Nakaskas daaw laang. Tas ikapay nga awan pa'y tinapanaknakan na itibiyag kat naglastog ka. Amin akin nalastog kat adamotan kan ka. Ay oo na yan. Nana, ibagam kadagiti kakabsat mo. Saan kayo unay anaglastog, taawan mo ti ilas lastog yo. Maawatam! Oh, long time no see, Andrea. Oh, si kamat gayam, Leia. Wan, siya nga rod. Kit kumusta nga iti balikbayan? Siguro, so many dolyaris nga inyawid mo anya. Anya? Ay, kumusta nga Abay, katla ka pimpiman ita. Idada ka pa ijay Saudi kat agkakanat ti comment mo iti post ko. Pa-share ko naman. Si kakit dimat. Angaw ko laang matay jay. Angaw tarupam! Amom si ka, nagalasa talaga ti ugalim. Kinapudno na, nakababain ka. Nakapan ka lang ijay Saudi, kunamlano asino ka nga guyaw iti pada matao. Kwa? Pasensya ka kuman, Leia. Pasensya. Naimbag ko mga rudano, nag-awid ka, kit 5-1 na Levi's, dagiti kawis mo, kas kada pantim tamamati ngam saan may? Anya? Mom, sakbay ka nga guyaw, kakarampot ti sweldo. Naskan nga da napanagkam dito yung lobo nga pakakitaan. Mapayinak kumaking ka no napangkay dyan Saudi at turista laang. Saan mano years mo ijay. Agpada tala nga makipurpurdiya laang. Leia nga. Laylayak dilam na Da kayo lang ti pamilya naglastog nga wamo ti lastog na. Anya laki din. Apay niya ti lastog yu anya. Kapudno ka man. Aday ta. Kas ka lang harod pimpiman nga po iti na ibagbagana ken kaday jay nga inuyaw mo. Alice.
Di ka lang amin maaklon, anapimpintas si biyag ng msika. So akas ta kakinkwana. Saan mat akasta? Oh, apay nga rulakas jayating kung kumet mo kan kuana. Ura si nuket maasan ken makaunget mo't Saan na maulit pa'y? Saanin ko na, tanakariingan day tamat maturog a panunot mo. Pilyem ngamin ti ibabas mo. Promise, saan na maulit ko naktumot? Andal day taken ka. Asaan agaputan naka-abroad ka, kat lumastog kan. Baga ampay kid din akakarampot ti sweldo na. Naglastog ka. Naragragsak matibiyag dang msika. Anya lakit din. Isong agbaliw ka man. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Sige, panawan kayo pala dito eh. Agsarsarita kayo. Mapanak pa lang dyan abanda, Dobby, Carlo. Sige lang, Ana. Anya ka matandobi. Sigurado ang nakadlawan ni Ana nga agim-imon ka. Kaputa mismisuuta mo't ngamin. Nasaya at mat. Anya ka lakit din ay adobe. Mala, umay ka nga rudat. Intan agpag na pag na itiday jabanda. O sige, Carlo. Kayat ko dayta. Kayat ko ngamin, duwa tala nga agpasyar dito'y parke. Anya, kat no siga tinangawis kini Ana a best friend mo. Sa ita, kasta ti pakitam kanwana. Anya kalakit din aya. Ay, basta! Napanunot ko ngamin, nga ang mga no agawon na ka, no kanayon ta akadwa nga agpasyar. Anya. Ni, si Mangput ka magayaman, Ana, ading ko. Apay, nauma adagos, dagiti agayan ayat ang nagpasyar. Imo na ako na nagawin manong. Makapa-opi mo't ngami ni Dobby. Anya? Anya nga upi ti bagbaga, mading ko. Out of place, sak manong. Ngamin, nakamisuot mat. Ngam nakaisam, itaim matayo akadakwada. Anya lagi din. Di mo't isupay amis mo aya, tinangawis king ka itay bigat. Ay na, am-amo kong dadya gayam ko. Mawata kong tikas tiyatig na ina. No agmisuotan, umadayo akong kadakwada. Kaputa agat atap manen. Anya? Nagalasmutan nga iti aramid na no kasta. Apay, pagatapan na kayo nga ro, di ti kayan ayat na. Apay, awan ka di ti panagtalik na. Tsak man mat mawatan ti ugali dadya gayam ko. Ngam no dan duma, nasingpot ni Dobby. Diyala na labas, akin naman nag-aatap na, tinagmading o ugali na. Naimbag abigat mo, Ana, gayam. Ate inyagan kayo iti inlutok nga aros kaldo. Meriendaan nyo kinimanong mo. Kastamat gayam. Nagpintas mo tanda ta isam mo. Agyaman nga. Alaam nga rodan day ti malukong. Isublim tulatan inton maibos. Alaam mo tani nadagsan. Ay na, agyaman ak Dobby. Ay, sumra ka ba yan? Saanan? Inton maminsan tulaangan. At dapay nga minaskan nga aramidak iji balay. Ala ang arod. Agyaman ak dito inted mo nga aros kaldo gayam. Awan an yaman na. Aywan gayam. Sorry Peace offering ko na ita. Amok ama diti impakitakan ka edi kalman iji parke. Nyalakit tin nga minday jay arik na. Ala, bayamon day jay. Basta kontrolem ti kas jay adjar mo no sa bali at tao ti kasangom. Ang mga no adtan tumang tutupkin ka gayam. One friend. Sige nga ron. Inako. Magaw ka nga ron anak ko. Mabisiin ako. Anya lakit din nanang.
Apay, mabisin kayo ka din adagos? Saanak pa'y anakaluto iti pangaldawan tayo. Awan pa'y ti magao. Kat no nagbanglo, itay ti ilutlutom nga arus kaldaw. Iso ti kunak agawam. Naangot niyo gayam day jay nanang. Pasensya kayon. Impadigok mo't amin ng ijabalay daan na agayam ko. Peace offering ko ngamin day jay. Day ta ngamin. Nagalas ngamin ti kasta nga ugalim. Managatap kalaunay. Nanang, agasam mo ngamin day ta. Pagatapam kit din ti mismo agayam mo. Ay, agbaliw ka nanak ko. Ngamin, ang mga numapukaw mo pa'y ni Ana ang nagsaya at agayam mo. Abay ka di anak kami suot ka man ng dobe. Anya laki din di kasta nga ramid mo. Anya ka di ti parikot mo. Kasano? Pagbay may saandak matgayam? Anya ka di marinday ta nga ibagbagam. Kasano kat uray ni nanang? Kat ni Ana agayam ko ti kanunungan na. Kasla isopay kit din ti anak na? Abay nga minaya. Anya tinapasamak. Naistoryak ngamin tinapasamak iti Sabado. Kat nang tedak iti arus kaldo iti balay daana. Kat sakit din tinungtan na. Ay makapasuron. Anya lakit din. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo, dobe? Dumngag kamot ngamin iti pamagbagaan. Ay, kakamukan ka! Di ta ka man langan? Ingkan dyan ni Ana! Manin po dito! Isang di pagbali na manobya! Isuwan na kayang arudan bakla pa lang mag! Nak, anya ka lakit din, dobe? Kumporme nga ibagbagam. Nakababain lagi ta nga ipukpuka mo. Agsubli ka ditoy! Agsarsarita tabay lang! Dobe! Ading ko, mabalin ka din agsarita ta. Wala manong Alex. Sana bale. Nalpas kumatan tala ramidak. Abay ka di? Ada ngamin madamdamag ko kadagiti kakalugaran tayo. Diyak magustuhan, ading ko. Anya ka di day manong Alex. Mabuti ang aksan. Nakasariseryoso ka mata na makisarasarita kanyak manong. Sa anak namin, ana iruwam iti kasta. Ay, diyak lamon, ading ko. No makaisam ka pa, numamuam, tinamwak, ading ko. Anya laki din. Iba ka mga minan, amanong. Mariribo ka na kadagita nga ibagbagam. Iwarwaras ti kayam mo ani Dobe, nga inagaw mo tinubyo na ani Carlo. Anya? Ay! Sana puno tayo tamanong. Ay, sungpatak na nyaman dagiti sana pud nung inwarwaras ni Dobe. Sungpatak! Nasayat mo't nasabat ka dito'y kalsada, Dobe. Apay ka di manong Alex. Ada ka di masapul mo kanyak? Talaga nga adda, ading ko. Kaya't ko ang malawlawagan, nagiti warwaras mo, may papaniti kabsat ko. Apay, kaguram ka di ti panangiwaragawag ko iti buyok ti kabsat mo? Ay na, jak lapang panunutin na babae ka, dabya na. Tinutupan ka ko man. Ay, panawan ka man lang. Nyalaki din na yan dati yung tao. Hoy! Saan ka akabutan ha? Agsubli ka ditoy! Agsarsarita ta lang! Sana ka mabutang amang iwaras nga agagaw ti kabsat mo! Inagaw na ni Carlo ang nobyo! Darap ti kabsat mo! Yan manong Alex. Uray ka mat lamang mas sa simungad. At ka di parikot mo? Dahil man adabya na gayam mo, ana. Talaga nagtangsay. Iso lang aro din nakabasol, nakarit pa lang man. Api nga min ayamanong. Nagsarita kayo ka di kini Dobe? Hoy, nagsabat kami itay ijadalan. Kinumprontak ka po kadagiti mangmangag ka. Kit nakarit. Inagaw mo ka no tinubyo na. Impok-pok ka na, aderrep ka na. Anyan day dya babae? Intun kwan, nakasapul iti mang tutup kan kwana. Kinapudno na ating ko. Nagtep-tep pelaklaan. Ngam talaga kayat kukuman at tutupan daya babae. Nalalala, baybay antayon ni Dobe manong. Agsardeng tumatla siguro no maumang agsasaong. Saan nga isuti pa kayo sa stressan tayo?
Nasaya at tadakan anak ko, kaya't ka man akasarita. Itan madamdaman to nanang, nabannaw ka nagapoy ti trabaho. Itan ti kayat ko, agtugaw ka di tatagsarita ta. Dinakman likliklikan, nanang, talaga ka di adi mo kayat ti dumngag iti pamagbaga anak ko. Urayam ka di pa'y nga damang tutupkan kagapoy ti kasta nga ugalim. Anya lakit din ayan ni nanang. Anya ka di na kita nga ibagbagayo. Kaslamutan na danagdag sa na nakabasulak, idinto ta siyak mo ti inagawan tayo tinobyo. Day ta mismo ti kayat ko nga ibagakan ka dobe. Ha? Apay, adaya pamanaknak mo iti kasjay nga iwarwaras mo? Kuha nanang. Adanto pangasim ko mamot, anak ko. Ikatam ti kasta nga ugalim. Di mon urayan ang mapukaw mo tinubyom, sakbay nga agbaliw ka. Hoy, saan tao mapasamak day tananang? Ay ayatan nakunay ni Carlo. Di nakabailan ang mapukawak itibiyag na. Kasta mo lagayam, apay nga rod akasta nga iter aramidam. Awan, kahit kulaan nga umay nakayayoan akas iti sigod. Ay, jak amukan ka dobe, panagkunak, saan nan nga aramidan ti kasta. Nakarong amin da ito inaramid mo. Amom ka de, amabalinda ka nga idarong gapo iti kasjay nga iwarwaras mo. Saan da nga aramidan ti kasjay nanang? Nasingpat da Carlo kan ana. Bayan nyo, medyo isardang kunto ti agsao kontra kadakwada. Anya? Ay, jak amukan ka, makaamo ka man laangan iti biyag mo. Kada sinabat nak dito'y dalang ng turong ijabalay mi Carlo. Amang ano makita na tamanin ni Dobby. Kat kumporme man ditan ti bagana. Bay ano anya ti kayat na nga ibaga. Makauma ti kasjay nga aramid na. Kat, anya ti planom itangay. Api akas ta ti bagbagam kanya. Kinapuno na. Nauma ako ni ti kasjay nga ugali na. Isu akayat ko na sinaan. Anya? Kat, adakin ka dayta. Kinapuno na, gistay tinutupan ni Manong ko. Naimbang tanakapagtipol ni Manong. Bayan nyo, ikakman iti pagnakman na. Sigurado nga iti kastoy nga aramidak. Kat mangirnad matan na dya babae. Ay, kat makamu ka na tan Carlo. Nasyak, baybay akpilaeng. Malaksid no san ngagsardang, tama nga no mapasubsubak matan. Naimbag nga oras mo, Ana. Friend, mabalin ka di nga agsarita ta? Anya pa'y latik adam nito'y balay, Dobby. Kalpasan na sinarsarita na karagiti tao, kan conformity linawlawat mo, at daka pala dito'y. Kwa ngamin, Ana. Impagarap ko, nag-agawom ni Carlo. Gaputa na singid kayo iti tunggal maysa. Pakawanan na ka din Ibabawi kun amin dagiti imbagbaga kadagiti tattao. Basta pakawanin na. Nyalakit din. Jakayat agumura ka. Sana nalakati pa nang ibabawim kadagiti balika sa naisawang mo, Dobby. So ano ita? Baybay anak pelaan. Bayan tapay nga umimpag ti sugat nga impay mo diti pusok. Pangasim ka din, Ana. Pakawanan nakmatan. Gaputano saan? Nalabit nga isina nakmatan ni Carlo. Tsaka ba alam nung kasta ti mapasamak? Awan pakibiyangak, ti may papan kata kayo. Basta siya, baya ampay amang lipat ha. Nasaya ta si mangpet kandaw be. Adda ni Carlo ije salas. Itay pa'y nga agur oray. Kaya't nakakanaw ang makasarita. Ha? Agpay sa nanang? O sige nga Rod, inakasarita ni Carlo. Nabayag nga min asan ngayon imay dito'y balay. Kailiw kung tinobyok nanang. Ala, ingka ni Jayan na. Inak mangisagana iti pagsasangwan tayaw. Adto'y ti merienda, agpalabiis kayo pa'y.
Agyaman ak nanang. Sige nga Rod, panawan kayo pa'y ditoy. Siya kun ti mangkarga iti basom, Carlo. Saanin, Dobby? Kahit kung agsarita ta. Anya lakit din, Carlo. Apay, mailiw ka kadi unayan kanyak. Kahit kung ibagaking ka, alipatin na kon. Agwin na swasta pa lang. Anya? Hindi na kumamo trabaho ni ti kasta. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka. Nauma akon, itinalabos akin naman nagatap mo. Anya? Pangasim kumamat, Carlo. Ikaw nakpay ti may sagun dahway. Ikarig, agbalbaliw akon. Ipagitan pa yung muna. Kindipindin ton, no agsublin tupay ti panagayat ko keng ka, no saan? Anya lagi ti gaminan ti kastay. Wan, Carlo, agbalbaliw akon. Kat pakawanan nak kuma. Nasakit ti panangisinam kanya. Namawatap na putapasol ko matlaan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Insurat ni Arlene Gumez. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.